Radio Kagambana Live Report. Gilauman sa Osamis City Veterinary Office nga mabahinan ang dakbayan gikan sa kapin 600,000 vials nga bakuna batok sa ESF kon African Swine Fever sa tibuok Pilipinas. Matod ni City Veterinary Officer Dr. Lordios Caliao nga gipaabot pa sa ilang buhatan ang maong bakuna sa mga baboy, sanglit adunay daghang mga hog research sa dakbayan ang interesado nga muavel sa maong bakuna. Posible nga ipatuman ang mass vaccination sa dakbayan sa Osamis sa higayon nga aduna nay resulta ang gihimong vaccination trial sa Bureau of Animal Industry ilalom sa pagpamuno sa Department of Agriculture. Kalabot ni ini gipahayag ni Dr. Caliao nga nagpaabot lamang ang ilang buhatan alang sa dugang pang mga update alang sa mass vaccination batok sa African Swine Fever. Kita sa result no sa kining trial sa vaccine. Kaya ang giingon sa Bureau of Animal Industry by October, maka kuha naman sila o katong result sa vaccine after 1 month nga ibakunahan. So gamay na lang yung paabot animan, makakuha na tag findings, then once nga kining epektibo gini, so mag-mass vaccination ta kaluyan sa Ginoo makontrol ginato ni sakita. Nasayran nga ang African Swine Fever usa ka matang sa sakit sa baboy nga posibleng makatakod ug makamatay sa mga binuhing baboy. Ang ESF virus ang unang na-report ni adtong 1910 sa nasod sa Kenya ug kini mikatag sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan. Na-report ang unang kaso sa African Swine Fever sa Pilipinas ni adtong 2019. Alang sa DXDD Radio Kagambana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D9, Noel Orino, Danag sa Dakbayan. Radio Kagambana Live Report.